Oh, yusa nakasuway na ba mo panguha og ubod sa lubi? Dayon himuon og nguyong, taguron dayon og pinupino, poston day sa lumpia rapper, ikahuman ipanglono day sa kahangan na edible, di matabas-tabas og luto, grabe pagkaayusa. Asos pagkalamia sa tong nguyong. Kuto lang ang baba sa mga singkaw og tinukob, porting pagkaayusa sa ubod sa lubi. Grabe pagkalamia kondisyonam kadag panukob sa mga singkaw. Isawsaw dayon sa ketchup at tong nguyong, tukbon dayon sa singkaw nga pur maglonos. Asos wala daghang pasuntayag, alhos. Oh, di na pod, sugdan na nato. Ari usa tas mga bukid-bukid mangitag tukbonon kay nakapagman ta ning lubi nga gigabas. Pikhan ra sa pagkuha sa ubod, nakahinomdom man ta nga porte pud pagkaayosa ning nguyong. Kanina pud atong pikhan ron, wa na daghang pasuntayag, gisugdan na nagpagpanguha sa palwa sa usa ka singkaw. Gipulihan na pud sa usa ka singkaw na sa pagtadtad. Di pud matabas-tabas ang usa ka singkaw, tigra tigtanaw. Ari ta ni dapita putlon. Tama na, mo si ubod. Daog dira nakuha na sa mga singkaw. Ato usa ni panguhaan sa palwa kay naa ang ubod na sa ilawom. Dira dito eh. Ato usa ni pang-upakan sa palwa kay baga-baga pag yun ang palwa nga nagkupot sa ubod. Matik dira nakuha na sa mga singkaw ang ubod. Napayusa. Palwa. Palwa man eh. Palwa. Na eh. Ubod. Sirok. Ubod ng puso. Nakasuway mo ko palwa. Kami sa amin ka, spurdos ba, spurdos. Palwa bitaw na daw. Kana ayo. Dira tong nakuha nga ubod, kani mo ipikhan na to sa pagmuyong. Wa na daghang pasundayag, isoda na largo sa tong nigo. Di apay gamay giupakan na usa ka singkaw. Ginuton tani. Okay daog dira tanan natong nakuha nga ubod. Ubay-ubay na nigmatagod. Wa na daghang pasundayag, mangita na tag kapikhan na to ani. Ari ta diri mangitag maing katukban na to diri sa sapa. Nagsunod ra pud ang usa ka singkaw dia nagpas-an sa tong mga materialis. Ay na lang pud mo kahibong da og ganong naghelmet nga watay dang motor. Ana man nalikay manas dakop. Ato na nang gibaklay daog nilakaw kay dili man makalabang atong motor sa sapa. Ato na lang ning lakawon sakto po kayo pagutom para dagkog ukab inig panukob kay nakapagmatag spot nga ayos po kayo nya landong ang ilawom. Ari ta ni dripikhan atong nguyong. Aw dili na sa tamog problema sa tong tubig nga ikahugas. Aw unlimited na ang tubig. Porte pud pagkaayosa. Ari ta dire gibutang na sa mga singgaw nga tong mga materyales kay gipanggusla man ang mga singgaw og nilakaw. Motimo sa tag biskwit kay magsige nagdago katong pabawnan. Di na gyud mada. Porting dagko agis ukab ani ron. Gipanggusla pagayo. Dira matik ato na ning habuaw na tong ubod sa lubi. Ibalik na nagbutang sa tong nigo. Pagkahuman gihiwa na nas usa ka singgaw nga og pinalagpad. Pagkahuman ato na ning hiwaon og pinagagmay. Ato nang panghiwaon dag pinupino nga pinatag-as. Amo na siya likito na to sa tong lumpia rapper. Pagkahuman ato giwa-hiwa sa tong ubod sa lubi. Naghiwa-hiwa na po ng usa ka singgaw dag mga materyales. Ato po nang hiwa-hiwaan og sili para maganghang ang suod sa tong uyong ba. Wa na daghang pasundayag, takangin na sa tong kawa largo. Ato usa ni pikhan sa paggisal atong ubod sa lubi. Yaban na din tani gamay mantika para gisal sa tong mga materyales. Matik iluno din atong mga materyales. Iapil lang po tani gisal ang sili para maitos jud pagayo iyang kahang. Ikahuman ato na po ni iyabo atong gamay nga karne nga ginaling para buwak-buwak sa tong uyong ba. Ato din ang ukay-ukayon para magisal. Pagkahuman ato gisal sa tong subak, aw dira ato na ni iyabo atong hiwa-hiwa nga ubod sa lubi. Ato usa ni siya gisalon usa nato likiton sa tong lumpia rapper. Buyok kan patis gamay pang papuwa. Kana daog aw syempre di gyud na makalimtan pud ak magic lami. Mao man siya mandagbida sa tong timplada. Ukay-ukayon dayon, aw goods na kayo. Ato din ang butangan og gamay sabaw pang palata para igo ra siya mahumok-humok ba. Asos di matabas-tabas, grabe pagkaayosa. After pila ka adlaw natong hinuwat atong i-check og goods na ba. Asos daog na. Wa na daghang pasundayag, ato na ning hukaron. Ato na ni isuod sa tong sudanan. Daog na kay nilikiton sa tong lumpia rapper. Pagkahuman natong hukad, sugdanan nato sa pagputo sa tong lumpia rapper. Butangan ra na siya igo malikit nato para goods ra pud kayo ba. Kitabangan na nas mga singgaw na sa paglikit para madali ang proseso. Di matabas-tabas, porti gyud pagkaayosa ni. Samtang naglikit ang mga singgaw sa tong nguyong, magbuhat o sa tagsos para sa tong nguyong. Ato na nangigisal atong materyales daog sili. Ikahuman butangan na ni tanagamay tubig. Ikahuman butangan po nato aning usa ka luwag nga suka. Dayon ko takotawon, buyukan din nato aning sili nga powder para moayos gyud ba muhang pagayo. Buyukan po tanagamay patis para pang pakulor ba. Isunod din natong buyok ang bukbok sa kawayan. Agods na kayo. Isunod din natong lunod atong cornstarch pang palapot ba. Timplahan dayon butang ang bitsin. Ikahuman butangan po tanagkamay. Sweet and sour man nga sauce. Aw daog mao na natong iso sa tong nguyong. Alhaos largo na ta butang ni nag-idibol atong kawa. Kay nahuman na maglikit sa mga singgaw nga tong nguyong. Asog na natin sa pagluto. Magtimpla usa ta drag harina og dinog mo kakaang. Unya dayon bason. Isawsaw man ta na atong nguyong usa nato ibutang sa kaha nga naidibol. Automatic ato na napikhan. Ato usa na siya isawsaw daan sa tong harina usa nato ibutang sa kaha. Ingon anion gyud siya para murag mo crispy ba. Adera atong naluto. Grabe di matabas-tabas porting pagkaayusa. Murag naabta na sa taghapon ring dapita og nilutoy sa tong nguyong. Dera ubay-ubay na gyud taw natong naluto. Grabe pagkalamia sa tong nguyong naong plangidaan crispy na. Panglas na lang gyud taw ni atong giluto. Makatukob na gyud taron. Giplastaran na sa usa ka singgaw natong bahaw daan. Agods dera tanan natong nguyong luto na. Giplastaran na sa usa ka singgaw dalargo sa tong hukaran. Parisan na ning ketchup. Dera atong sauce para sa tong nguyong. Porting pagkaayusa na. Di matabas-tabas sa tong nguyong. Grabe. Dera atong finished product. Porting pagkalamia sa tong tukbononon. Awan na daghang pasundayag. Tukbon sa namon ni kay gipanggusla na pagayong mga singgaw. Porte na mga gusla ag mga naong. Porma nag mga lunos. Oh hala sige habab. Oh habab. Naon. Nguyong nga singgaw, nguyong. Naon. Sausaw di sa sauce. Ay, nguyong nga singgaw. Ubod sa dos bordos.
Ah, ang limit sigaw. Dopat. Suso. Siap. Sabi. Dahil itong tagtalan mo. Suso. Ini tayo. Hang mentanan. Lago-lago yun. Pwede sa bahaw ng mais. Kasi. Ngulong ba? Ano mo? Kung maglunos ba? Nagdala kami. Nguyong. Umit ni nguyong. Guyong. Duyong ba? Oh, duyong. Dukot sa mais, dukot. Ano yan? Dukot nga singgang, dukot. Kaunting nga singgang. Dukot. Angkat ng buwang. Higop ng sabaw. Dah. Saw-saw. Saw-saw. Bokbol. Sos. Atong binuhat nga sos. Magya ka ng sulahan ba? Hain mo kaya. Binagi ka ng kamahalan. Dagko. Higop ng sabaw yun. Gusto na ito na po. Tukob mga singgang at mga tindahan ba? Mga Samuol. Saw-saw dia. nakayusaw. Oh, lampunas eh. Lampunas ba? Oh, grabe. Singgang. Nakakita sa sapa. Ako sa pangunggaw. Paano din nguyong? Paano din anong sapa ba? Harap. Kung kahit ungkapin yung mais ka. Yung sangit yung tutunlay ito, no? Oh, lupot nga sigaw. Ang baspas mo. Tampas mo. Mantap. Deh, panpon. Sabon. Basta pa ako ang lupot kayo na. Ay, mortality. Mga magsiniting rin. Ano ako? Di matabas-tabas makadag panukob ang mga singgaw, grabe mga gusla Pormag mga lunos, grabe pud pagkaayosa sa tunguyong. Nya hanghang iyang sod, unsa pag gihuwat ninyo mga singgaw, pangita na mo dag tumba nga lubi. Di pud matabas-tabas ang nguyong, mo iban pug bahaw. Porting pagkalami ay sausaw sa sos. Burot na po mga pabawnan sa mga singgaw. Awan ni dagang pasuntayag, mag-shoutout sa tatong mga singgaw. Shoutout kang Salubre Jan Wesley, kang Boss Dongi, kang Gian, kang Jinilin Horiel Pipito, kang Erly Kagang Delgado, kang Joel Hoyno Kiriado, kang GC Salubre, kang Roy Gonzaga, kang Zapit Roylo Pistanyo, kang Merlisa Tabanaw, kang Jochel Pacquiao, kang Aiza Budaw, kang Marvic Ampad, kang Vincine Rapalap, ug kang Cirilo Bungkas Cabanyero. Shoutout tanan ninyo mga singgaw, comment mo mga singgaw sa tong latest upload. Adto ta magkuha first 10 comments sa tong shoutout. Diri lang ta ko to mga singgaw, i-share ko like ng video para mas daghang tang matukob.